A few moments later. Hi guys, majubuntag ninjong tanan. Sakpan ko sa dakop. Sakpan ko sa dakop na. Piskat ko kapel. Oh, tanawa lagi nakiuso, lagi peding piskat. Tilan. Sakpan sa dakop guys. Plus ako kung kapagabali kung inamig ininit tubig. Inamig ininit. Sa ano ba hindi naman stick good. Sakpan sa dakop guys. Ha? Sakpas dakop pag mata. Kakimyat tabinta nagkakimyat kaya napatuan naman og tambaw. There's mga pharmacy kay wala may mga baligjang mga aymo nang hurot man. Hurot lang mga tambaw there's for ice guys. Kaan na ni. Yan sila kay tambaw kon nang ihi pero din habutang ag ihi ang mata ti ba so samot ja hinuon. Mura nan sa tanan ning manok gibisukot. Na. Katuntang breast milk. Sister-in-law ka nagpadidi pa man tong Zitro. Kalimot mo kong hapit. Labayin ta ko nga ni Hasila. Kalimot kong hapit magpatuon ta ko. Na, rampuha ka adyo. Na apa? Sambaw. Madyo naman tawag di matakda ng pikas. Takdan eh. Ha? Duha dyan na. Wala simba ko. Duha na ligaho. Tiyaw. Mga to pang imo. Hala. Saan na naman guys? Kung mga nga baligja dari. Des Alicia. Ang panguan bas. Sir Ice. Ini balik sa merkado. Domingo. Isa man. Matas baka. Mata ko nas baka mo alili. Mo na ko daning mataglan si Jang guys. Puwa. Adik. Merkado. Ha? Di man halaguron. Kato si Jang guys pero di dyan na halaguron. Nga. Di ka dyan maligeran kaya simbako ma-infected. Tuwa na dyan ta. O pa. Para man itong patong inday. Mas kunyo. Ang patuan ng dyan mata. Matuwa ko ron. Tagtaan. Si Dalton. Gipiskat pas Dalton. Nang pikas mata. Suot Nagulaman. mga day. Saan mga dyan nga grabe mga dyan daghanay pamiskat. Yun sila guys, kung nakasuway na ko nung piskat, di na piskat dun. Sa unos, bata pa ko, kaya piskat man ko. Piskat man lagi kong balik. Di dahil tinaud. Mandutlan dahil hapon. Nagmataglan si Jang, ha? Hindi naman. Patuas kimyat guys sa isang tambaw. Na guys, manay tambaw ni Kim Kim. Manay hangi, kuhan sa pato. Makulot lagi ang buhok. Yan dyan ang mga kulots. Duha ka patak sa isa ka mata. Na guys, duha ka patak. Tapos pikas. Kerat kay bugnaw man. Bugnaw kazo. Ato ka pidin day, yan day. Asa, pidin sa ana. Yan. Kanapay tagsa. Tagduha man ka patak kada usa ka mata. Ay, na day. Duha lagi yung kay sa isa rasig na. Duha day, day. Na, dali na karumawa na nung kagaw. Ay na. Mana ni Ron. Ngara mo to. Imon pod be. Ha? Ano pod? Di mo musibigan, duha man. Dahil mahurot sa inday yang siguroon. Dahil na day. Taliad jud to kay inday. Ha? Taliad jud na nang isa. Dali na, patakan pa na to. Isa. Last na laman, dali na. Last na, dali na. Dali na. Dali na. Kamoto na ko. Sige na, dali na. Nagwapa, bitaw ka. Yan. Ay, nagwapa siya ang ganyak baji. Last na laman, dak. Ato, bihi. Okay, mana? Hehe, tigas. Kerat man mo lagi. Emang gila mga kuan. Pag umigas. Okay, aso igawas ha. Okay na. Nyam tag ininit. Kuya wag na ininit ka with helmet man. Sama na imong giswat lang. Ngayon mo. Swata. Baguna ko na isangan. Mama mo nga di Iliakim. Iliakim, Burato. Swata la. Uy, very good ah. Aniti na, oy. Uy. Apple. Kanang apple, be. Anhe? Lingin. Damang Ga. dalo. Kuya, may bata kay ag crayon man mo himong lapis. Ganaan man dyan, nagsuwat ni sa with color. Ki. Uy, ang ka-cute ag ki. Uy, kuwang pa man rig. Letter A.
Ah, panay ah. Ano nilalagay ka, ma'am? Kung bati kay karong adlaw, masi kaswat sa imong name. Kay di man ka mo school kay ag imong Sir Ice. Napaman. Tambaw ni Kimyat mo ni. Di mo. Ta. Bunta ko to hapon ni jang kuan na ni pato. Ito na ko nila guys. Ito na ta, sa tang work. A few moments later. Namigligo. Humot na yarn. Pareha na may pang Sir Ice. Bibi. Wow. Ba. Ang mga piskatan. Ang mga piskatan. Og mata. Luoy. Marang natawang nga lansijang dani. Puha pag ako eh. Kabibi. Nabintahan na kabibi na. Nawawa na. Wa na kay patakan naman ng tambaw. Kaya na po kaya na. Kabibi wa aga ko. Tag samig mata. Ay lagi na ako. Nga naman na. Nang uso man. Nakiuso man lagi pad. Ay, so, you know, nakiuso mas uso. Ay. Nakiuso man lagi mas uso. Lagi. Nakiuso man lagi. Nakiuso man lagi. Uy, pastilan. Ano ba ni? No. Takdan malagi sa ice. Nangatakdan malagi. Kabibi gahapon ganina. Mata na di na. Naghanay pang Sore Eyes there's Alicia. Ano ko? Ayun. Binta naging mo binuwa na napuwa. Ano mo puwag ng pangdalton. Ano laman ah. Tuwa na ni. Ang bata nga gamay, si Dalton na lagi. Ang bata namang gamay, ang batang Dalton. Dalton! Ah! Dalton! What? Ang batang pamatog kay nagsigi pa og barag-barag. Ganahan man siya mag-18. Ganahan mag-18. Labi na rabay mo mga tit. Hapit na mag-YouTube. Hapit na manarok. Kala, nagab na imong ipon do. Imong ipon do kabuok. More na kada ng kuwan. Ha! Susino ko kiray. Bangan. Ngiringan eh. Shh! Kau ka dun, Ming. Ay, ka-cute ka dun sa sanina na. Sando. Ngari ka din ni alimuot. No? Ngayon mataanan man ni Kajo. Ngari din nandiyan limutan ka na. Buho-buho naman. Nabi? Nice na. Tong pakitong alimang sa dagat. Malaki at masarap. Ngari din eh. Hamay mo milk do. Hamay mo milk. Ito na sa ngatas. Ha, manag mong milk do. Ha? Nagduwa-duwa kagamang bata. Mati ni, kib-kib. Kib-kib siya pa si Paya. Gawas na yung mong ipon. Kita na ito si Paya. Ay, nabali na. Nabali. May pidyo ng mata niya. Sambut. Ang batang iyaton. Ton. Alam mo, higda kami guys. Hindi kami matulog. Ligad-ligad kami dari. Buo na itang bagong kanta. Sipat mangyaya. Nga naman, nanggamay agad. Nanggamay agad ang mga pikas mata. No. Unsa man nasakpan man ta Sore Eyes be. Ano ba rin mong kanta? Yung marunong nangabog umadza. Ano man? Nga naman na, be? Nga naman naglibag ka?
Ah, way libag-libag. Sana. Agnaw ni Bibi. Ano man. Tinga ka na matang yayan. Ano sana ni? Tinga siguro sila. Ano sa mga mata yan. Nga may manang pikas. Nagpidya nga na. Nawa. So, ano? Nawa? Nawa pikas mata? Pikir ba dyan ay magkukuha na. Tinaudran eh. O pala man magkulor. Magpikas. Katun! Nakuluran na. Ha? Katun! Ano ka nagtugton, ha? Pura miwa pamantiwa sa kulor. Ah, ganun. Hindi mo matawag ng buhos. Agpikas sa nakuluran na. Tungkuluran la. Nice na guys no. Di Ano mo nyo, tong. salarin. Ah, mo didi kang nanay, no? Kadidiin ka, no? Matugli ni sang gridi. Masin. Hangat na si mususo. Matugli. Ang salarin. Biwa. Tiwasa. Ah, magdidi ka na. Ibang tayo, tigisirin na po pa. Hala. Ano maho ng pagtae dari. May batasan ka sa doon. Agbo na pud. Tug ka. Tog na kabe. Patugon lang ang mga bata. Kaya tiwasan ko nung nanay ready ah. Pikir ba dyan eh guys. Tinitinaad niya kukuha. Kaya tinaad pa kukuha. Bayra nagi derepan. Diyan pag sa makasama. Kaya mga habu. Arang man sa kuanan ah. Kami ka doon ipang kuan. Di makadut. Bino, di man makadut na ah. Tug na day katon. Hindi mo matug ng dalton lagi. Ano yung patugon? Kamu apel pagsasaw. Tiniktin. Suman ni mulayas yung sikan ang portahan. Di man ta pwede mulayas kay baho kadug hangin. Kung ano na po tayo, burutan tayo ng kalakiha. Baho kadug hangin. Tais mga mananap, baho kaadyo. Ngano naman padron? Injo na pang gibuhian ng iyong mga kataihan. Agad yung batasan. Gibuhian na pang ilang kataihan. Ay! Nansa naman eh! Ay! Tun ka naman! Ano naman eh! Ay! Chu! Nari pa ubo-ubo ni sa po. Ubo-ubo. Puma. Da. Nagdalihin ka. Hindi, ako ka matugla. Hindi. Mapuwang naman ni. Kamintag na panipuwangan floor. Kilsid naman na ha. Ngeng, mudagan man na yun ni Bi. Hala. Ngeng. Uy, lami ang saktanan. Uy, mudagan man na yun eh. Ngeng. Uy, driver naman dahil ng mga batang gamay. Driver, kimo to tagbilaran. Kaya mo palitag ay mo. Kaya may ay mo sa alis siya, nang hurot. Kaya naghagi pamiskat. Ngeng. Yan naman na. Seryoso ka, sug na. Ha? Muan to tagbilaran kaya mo palitag ay mo. Aron na tayo ipang patos itong mga mata. Ng ipang sore eyes. Ngeng. Wa nami mapalit daring ay mo. Mga pangpatos. Matawa na nang horot kay daghagi sore eyes tres Alicia. Ngeng. Driver man na ini. Ngeng. Lami mo nagsaksanan ha. Lami na kani mo. Tunog bisang tiil dari sa minto. Order styles. Ngeng. Nara guys. Yehe. Diragoda. Oy. Ngeng. Malingaw na. Ngeng. Adyo lang mga sore eyes ka ng adyo na. Ang nalamay wak pa. Sakay. May kabaya! Pareha silang patak si Kimia tug si Dalton guys. Meron silang mata. Mga ay naman sore eyes. Magaha amoy wak pa. Kuha pa ka adyo. Ilang duha. Clear na. Tala ko debe. Hindi. Adyo mag-imo. Ano man? Effective man ka jog tagtong patuo. Good. Dibuhat sa tambalan, oh. Hindi mo patuloy na nandun mo. Agman. Hanggang hapon. Tukod pa ba?
Hehe, adyo nagkabibi kang ate Kimya, kamama na lang may wa pa. Papa, kamu duha. Kuya kin pa. Buyag, adyo ang taon, sige kan pala to Hindi sweating ka kini tidak inyong tambaw. madan ha.